Somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Hello mga gwapa, mga gwapo din na. Karong adlaw tuduan tamo unsaon pag-akatar o pag-treat sa fruiting bag katong gisudlan sa balayan sa mushroom. Tudloan tamo unsaon pag-akatar sa mga fruiting bag kanang naa sa plastic, naa sa kong luyo. Aduna nay nikalat na ang mga bakterya dito, no, ni contaminate na siya dito. So unsaon man nato ni labi na katong mga gamay ra og space nga naay mga mushroom, no. So inanian ni mga gwapa, mga gwapo, pero sa dili pa ang tanan, palihog ayaw kalimti pag-subscribe ang akong channel. Kung bag-o pa mo sa akong channel, Sam's Vlog Bulag, og pindutan na lang pod ang bell, mga gwapa, mga gwapo, all bell, para updated mo sa akong tanang mga videos. So ato nang sugdan unsaon pag-akatar sa mga na-contaminate na nga mga plastic, no. So kung aduna mo gamay ra nga area, so pwede niya actually duha mo guni siya ka houses na incubation house na apoy excuse me, na apoy growing house. So kani ako incubation house o growing house giusa rin na nako. So makita ninyo aduna yung mga walay giabrihan, kay kaning wala giabrihan wala pa ni ni ramify o ni katag o ni lapnag ang iyang kuano punjay sa mushroom aning plastika, muning wala na ko siya giabrihan. So actually dili na ni abrihan kung dili siya muputi, kay kung imo ning abrihan posible siya makatakod sa pikas nga plastic ang kung naa ni siya bakterya. So dili nilang ni siya abrihan hantod matapos ang 4 to 6 months sa imo ang pagpatubo sa mushroom. So tagaan ta mo og example, no, nga unsaon pag-akatar nato sa katong posible na nga naanay kagaw o kagaw naanay yung bakterya. So direta dapit. So ang atong buhaton is wala tay laing dalon kundili kani roll bag ra, no, roll bag ra ang atong dalon. So sama ani kani siya contaminate na ni siya kaning mushroom. So ako siyang gibutangan og roll bag, ako siyang gitambunan. So nara, so kaning usa kaning yung tupad sigurado contaminate na ni siya, na ni siya bakterya. So no, so ato na siyang simple ra kayo, ato siyang tambunan o roll bag. So ipiton na nato, no. So muna na siya na. So lantawan ninyo mga gwapa, mga gapuso, nakasealed siya og roll bag plastic. So dili na ni siya mo tapon pa sa pikas kay nakasealed naman siya. So mo na siya iyang purpose aning roll bag, no, para pagtambon katong naabrihan nato nga wala nato dama nga na-contaminate di ay sa bakterya. So atong tambunan ra og roll bag. So dili na mistil nga kwaon ni, kay ngano kung kwaon ako ni ang tendency mabungkag ni ang akong mushroom, kay gidungan naman ako ni. So mao to siya mga gwapa, mga gwapo, ang pagtambon sa na-contaminate o nakunan og bakterya nga fruiting bag, no, plastic. So naka-sealed siya walang tawa.
So naka-sealed siya naka-sealed siya, so di na magawas ang bakterya na nga maoy makapatakod sa uban. So kani mga gwapa mga gapo, kaning usa klaro kay ni nga na-contaminate ko no sa bakterya no, nakunan gud siya og bakterya kay ngano gamolds na siya, gamolds sa niya, klaro kay black ka brown, dahil wala gud puti nga ni sanay ani lapnag no. So kani siya usa ni siya sa makadaot sa uban, makatakod na ning mga gapang puti sa mga kilid niya, kay kani capable pa ni sila kaayo sa pag bunga o daghang mushroom no. Pero kani wala na ni, kay dungan man ni sila nga siya wala ra Japon, so ato ni siyang tambunan og roll bag. So mauna siya ang usa sa mga teknik nga akong nakita nga dili ni hawason, kay kung hawason pa ni sigurado mabungkag ning mabungkag ning mga mushroom no nga gipatong-patong nako. So kinahanglan tambunan na lang siya og plastic. So mao na siya usa sa mga teknik sa para dili mulapnag ang bakterya. Kay giusara man ako ang incubation area o growing house sa ako ang mushroom no. Katong mga gagmay pag mushrooman, so mao na inyong buhaton. Pero kung naa na mo yung mga dagkong area saktong kapital, syempre naka incubation area dayon na po kay growing house. So atong tambunan no, ana simple lang. Roll bag. Dayon. So mauna na siya. Natambunan na siya plastic no. Natambunan na siya plastic nga roll bag. So lantawan ninyo. So dili na makakuan ang bakterya, makagawas kay gitambunan naman siya plastic. So naa na lang na siya sa sulod. Unsay na sa sulod, mauna na iyang tan-ong na lang dra sa sulod. So dili na siya makaalahig sa uban nga mushroom nga naa diri no. So mao na siya. Gamay lang na siya nga pagtulunan mga gwapo kabahin og mushroom. Dagan king salamat mga gwapo sa inyong paglantaw sa akong vlog karong higayuna. Manginaot ko nga sa sunod higayon inyo Japon kong subaybayan sa akong vlog. Dagang salamat and God bless us all.